mama a party girl, she just want have fun. Papa, magluto na kita para panihapon mga kapapa. Ang atong lutoon karon mga kapapa, puso o adobong Bisayang karneng baboy mga kapapa. Ang atong oras mga kapapa, alas 4:25. Pabukan na kita og tubig mga kapapa para sa atong puso. Ang atong puso. Para mga kapapa, ang atong puso. Itong adobong Binisaya. Ang kabag sa kusina, Papa Chip Makoy, mga kapapa. Luto na ta. Mga kapapa, bukal na atong init nga tubig. Atong ilunod ang atong puso. Nalunod ang atong puso mga kapapa. Yuban. Kapapa. Tugan og bato mga kapapa ang takyob sa kaldero. Aron hugot ang iyang pagaluto mga kapapa. So mga kapapa, nalunod na ang atong puso. Auno na to. Alas 4:55 mga kapapa. Okay, tumuton nga maluto. Kapong itak-ang ang atong adobo mga kapapa. Luto ang atong adobo Bisaya mga kapapa. Lunod na to mga kapapa, atong karneng baboy. Okay. Ang puso ni mga kapapa. Ang puso. Maluwag. Ay. Huwag tubig mga kapapa, hadagan ra. Adobong kayon. Adobong Bisaya mga papa, atong gikating mo gagmay. Panihapon sa atong mga kapapa. Pare sa atong puso.
Ayun na ito mga kapapa, ang atong adobong bisaya. Sing-sing daw. Na atong adobo mga kapapa. Adobong bisaya nagmantika na. Atong parisag puso. Ano man? Ano man? Ano ba ito? Dati ang asawa mo kung ko. Sa? Dawat. Di nakalakaw ay. Hindi asawa. Ako gagawin ko yung asawa mo. Yan, dali mo ito yan. Ito natin na pinakabot para kami natin. Ito, girl. Hindi tayo ni kabuk puso atong giluto mga kapapa. Hindi tayo pa atong giga ulit. 20 minutos. O 25. Ito, ay. Ako gagawin. Pwede na siguro, vaccinated naman. Ano ba? Hintay ko naman vaccine. Eh, tungo
waton maluto mga kapapa. So mga kapapa, hapit na maluto mga kapapa ang atong puso. Kawa ra itong gilutuan ni mga kapapa kay 40 ra ni kabuok. Wa ni din sa Siargao kaning puso mga kapapa ato ni pasikaton diri. Mga atong adobong Bisaya pare sa atong puso, wa lang gyapon ni diri sa Siargao mga kapapa ato ni pasikaton diri sa atong gamayng negosyo. Mga kapapa, puwa-puwa na ang atong adobong Bisaya. Kalaming parisan o 5 years na mga kapapa. Oh, puya-puya na mga kapapa. Ada, natong puso. Na. Maluto atong puso. Puso. Ay sa kasi pi, ang dami kalata, pwede ito, ang ay tawag na yun sila. Kami radyo, tira na yun kayo. Dali, pati sila po dali. Gracias. Ha? Dali na hindi. Elgas. Ang puso mga kapapa. Persisting ani mga kapapa nga luto na. Mag-alsar ka sa kabuk puso. Wala ganay mo tulo kana luto na mga kapapa. Okay mga kapapa, wala dito ang tubig. Luto na ang atong puso mga kapapa. Ako ning hamonon. Order na mo. Puso ni Papa Edwin. Hey. Luag! Nalimitan ko na ito, Aling. Ikaw, Mati, kinayos pa kulay na. Ano naman? Pagkita ko magamay. Ha? Hindi, kailangan na magamay. Pwede kong magamay. Kuya na sila dito, may bisita. Kuya na dito. Lumahalan mo. Ano lang, ito lang ako. Sige, bakit wala na umitin? Umitis ka. Ano ba? Dali ba natin? Mga kapapa. Dali mo. Ako na hono ng puso mga kapapa.
Luto na yung mga kapapa. Adobo mga kapapa. Ang pahinayag siga kaya nagpisik-pisik. Okay, mga kapapa, luto na ang atong puso. Kuha na ang ating adobo mga kapapa. Mga kapapa, luto na atong adobong Bisaya. Ano ning haunan mga papa atong pagnan. Click. Haon, okay. Ano ito ay paris atong puso mga kapapa. Adobong Bisaya. Okay. Akong paborito mga kapapa. Ikog sa baboy mga kapapa. Okay. Human na natughaon mga kapapa. Atong ning serve sa atong mga papa. Mga kapapa, nanihapon na si Papa Gasis. Ang atong adobong Bisaya, yang iparisan og Kaunta. puso mga kapapa. Puso og adobong Bisaya. Lami kayo Papa Gasis? Lami kayo. Salamat kayo Papa Gasis. Lami kayo. Tara. Puso og adobong Bisaya.